Sigalaw gigsuon maayong buntag kanatong tanan. Adlaw nga Sabado, June 5, 2021. Malipayon nga pagmata ning buntaga uban sa kadagaya sa panalangin sa Ginoo. And I hope and I pray nga nimata kita uban sa kadasig ug kalipay nga puno sa pagpasalamat sa Ginoo. Anyway, ning buntaga sa gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Pastor Ran Abuna, and welcome sa ato ang online daily devotional. And I hope nga mag-enjoy ta og ato ang makuha sa mga bagong pagtulunan nga itudlo sa Ginoo kanato nining sayo sa kabuntagon. Anyway, I would like to ask anybody here before na ko i-recognize, okay ba nga to ang tingog? Ma'am Tess, good morning Ma'am Tess. Together sa imuhan tubok nga panimalay ma'am, good morning. And mangutana ko Ma'am Tess, okay na ba ang ato ang tingog or maulang gyapon ang ato ang tingog sama sa gahapon, no? Mga igsuon niyo pasensya kay kung nagyapoy problema sa ato ang tingog, probably mo absent tag isa ka day, and ako aning pa rin kamutan na ma-fix basig na lang ko'y paliton na cable para sa ako ang mga gamit dinhi ana lang and sa tanan nga mga okay na ang audio. Salamat kay Ma'am Tess sa imong confirmation. And sa tanan nato nga mga kaigsunan ug kahigalaan nga nagapaminaw usab sa tuang online sa tuang YouTube channel, maayong buntag kaninyong tanan ug ang Ginoo magapanalangin. O karong buntaga sayo ta magsugod sa tuang daily devotion kay naningkamot kita nga sayo ta mahuman tungod kay aron pud maka sayo ta sa tuang mga buluhaton. Kung mahimo pa lang gali mga around 5 AM mag-start na ta Mao na jud na ang audio sa una Pastor, loud and clear. Okay, thank you kayo Ma'am Tess Salamat nga ingon ani dadi ay ang ato ang kuan ang kahinatnan sa ato ang live dalaygon kayo ang Ginoo. And daghang salamat ma'am sa imong confirmation. Good morning to Ma'am Linda Manuel and to everyone else here. Maayong buntag. So while we are waiting for others and while we are preparing ourselves, allow me to challenge you. Right, like kindly prepare your Bible, your notes and your ball pen, and keep sharing this live while we are waiting for others. Let us hear the message of the song this morning, ang atong theme song sa atong daily devotional. Ato ang paminawon ang awit sa nining buntaga entitled Ikaw ang Kusog.
kusog ug kalipay ko. Alright, sa Galog Igsoon, mao kadto ang mensahe sa awit karong buntaga. Dalaygon kay Ginoo no. Usa ka pagdasig na usab kanatong tanan nga diin wala tay lain nga kuhaan og kusog no. Dili ang katamis ug kapiskay sa tong panlawas kun dili na gidya si Ginoo. Every now and then flattered ang ato ang panlawas, flattered ang ato ang pagkakita. Pero diha sa Ginoo di gid na mahitabo. Una nga sa pagdasig no, mao na ang ganahan gyud kay kuaning kantaha gyud, grabe kay ni siya motivation sa matag usa. And good morning sa tanan nga bag-o lang naka-join sa ato ang daily devotional. Good morning to Ma'am Lydia Pasio from Pampanga and to Sister Iris Joy Ostaga Federico from Saudi. And Ma'am Tess, thank you for your greetings sa tanan. And to Sister Maria Linda Sarsi, good morning. And to Brother Dundun Alilungan, good morning Pastor, nindot na Pastor, tinaw kayo puminaw ni mong tingog, praise the Lord, no? At least na okay na gyud siya. For how many days na ako nagipanningkamutan ang problema na ara giday sa cable sa ako ang mga kuan ginagamit. So dalaygon kay Ginoo. To Ma'am Leonlyn, hello Ma'am, good morning. And sa tanan nga niya karon Sister Rose Abuna, good morning. And okay, sa tanan no nga niya karon good morning kanatong tanan. And to our YouTube channel natay pipila ka mga nag-view. So far pila lang kabuk ang nag-comment no. Sister Gingging Pedragosa, Sumatra, good morning diha kanimo Sister Ging. Now, time check 5:29 na sa kabuntagon so dili ta maglangan. Ato ang like padayunon ang ato ang pagtuon karon no sa pulong sa Ginoo. And we all know nga naata sa point sa ato ang pagtuon no sa usa ka emotional nga aspect sa tao. Tungod kay as what I have said no sa duha na nato kadlaw nga pagtuon niini. As what I have said, importante ni siya tungod kay lagi kitang tanan usahay nahimo ta nga ulipon sa tuang mga emotion no. Paminsan-minsan nagiging slave tayo sa ating mga emotion and we need to be more aware and we need to have an emotional health so that hindi makapenetrate ang ating kalaban na mao ang yawa no. Dili siya makapenetrate sa matagos na nato kinabuhi. Tungod kay ang ginagamit gid baya sa yawa ang atuag yung emotion no. Nganong mo trigger ang usa ka sitwasyon, nganong daghang mga tawo nga mo pull sa trigger para mo dako ang trouble tungod kay naay tay emotion. And if we will not be kanang wise to respond such kind of scenario sa atong kinabuhi or situation and mahimo tang driven sa tuang mga emotion, well, instead nga makatabang tang mahitabo mudako ang problema. Muna nga kinahanglan ginato ni siya tun-an. Alright, so as what you can see sa ato ang screen, okay? Ang makita nimo di sa ato ang screen, we're going to talk about how to deal with how or what you feel. And if you have your Bible with you right now, please open your Bible and turn it with me in the book of Psalm chapter 73 verse 1 hangtod sa verse 5. Nasa to ang screen makita diha. Psalm chapter 73 from verse 1 down to verse 5. Pwede ka magbasa o banini, makita man diha sa tong screen. The word of God says, "Surely God is good to Israel, to those who are pure in heart. But as for me, my feet had almost slipped. I had nearly lost my foothold. For I envied the arrogant when I saw the prosperity of the wicked. They have no struggles. Their bodies are healthy and strong. They are free from common human burdens. They are not plagued by human ills." May God bless upon the reading of His holy word. Shall we pray? Dear God,
thank you, Lord, for this very, very wonderful day that you have given to us. Thank you, Lord, for a new day, gift of life, and another opportunity and privilege that we can worship you in spirit and in truth through this live devotional. At maraming salamat din, Panginoon, na palagi niyo po kaming binabantayan sa aming napakahimbing na pagtulog sa bawat gabi. And we even thank you, O God, for the presence of our A Journey with God family, for all of the visitors right now, at lalong-lalo na, Panginoon, sa mga churches, sa mga kapatid namin sa paniniwala na kasama namin sa umagang ito. Dinadalangin po namin, Panginoon, na patuloy niyo po kami nagabayan at patuloy ka po na makisama sa amin sa aming pag-aaral sa iyong mga salita. At hinihingi po namin, O Diyos, ang iyong kapatawaran sa lahat ng aming pagkakasala. Patawarin niyo po kami sa isip, sa salita at sa gawa, and cleanse our heart, purify our thoughts. Bigyan niyo po kami ng sapat na kaalaman, wisdom and knowledge, Lord, na aming madali lang namin maintindihan ang iyong mga salita at aming may apply sa bawat buhay namin. And sa iyong ubos na lingkod, Lord, na gagamitin, we ask you also, Lord, to use him, anoint every word, Lord, na lalabas sa kanyang bibig, bigyan niyo rin po siya ng wisdom and knowledge, at na magiging encouragement at magiging enlightenment ang iyong mga salita sa umagang ito na lalabas sa kanyang bibig. We give you back the glory and honor. Maraming salamat po sa umagang ito in Jesus' name. Amen and amen. Once again, good morning kanatong tanan ang Ginoo magapanalangin sa matagos sa kanato. Good morning to Sister Michelle nga nagapaminaw o nagatanaw usab sa atong YouTube live. Now, we all know nga nanata sa ikaduha, no, sa part 2 sa tuang pagton. Yesterday, no, nata sa part 1, and we talk about the emotional health, no. Makita ninyo sa atoang screen kagahapon, no, adunay mga pangutana, no. Yesterday adunay pangutana, kaning nga pangutana mo niya ato ang tubagon for how many days na to ni siya tubagon. Ang pangutana din hiyawon sa man mao ni, why I must learn to manage my emotions. Bakit kinakailangan natin na matutunan ang pag-manage, no, ang pag-control, ang pag-handle sa ating mga emotions. And yesterday, sinasagot natin ang katanungan na iyan. Okay? Ang una nating kasagutan, ang unang part nating pinag-aaralan kahapon is, we need to learn to manage our emotions because our feelings are often unreliable. Okay? Sinasabi pa ng Biblia in Jeremiah chapter 17 verse 9, our feelings are often unreliable because our hearts or our feelings is deceitful above all things and desperately wicked. So, emotions will kill you, emotions will defeat you, emotions will control you, emotions will leave you uncomfortable. Okay? Emotions will leave you frustrated. So, kailangan na magiging aware tayo, abin mo, ang usa ka tao, nganong mag-self-pity siya because of emotion. No? Palagay niya, naiwanan na siya. Palagay niya, pinapahirapan siya. And, to tell you honestly, self-pity is dangerous. Kapag mag-self-pity ang isang tao, hindi yan magandang simptoma. Kung sasakit pa na siya, di na maayo nga symptoms. Una nga, pag nanagali ka sa stage nga mag-self-pity ka, dapat mahimo na kang alarm diha. Muna ni siya ang una nga symptoms para mo resulta dili maayo ang usa ka sitwasyon. So dapat ato agyud nga ma-avoid ang pag-self-pity. Kaya kanang pag-self-pity, it will result wrong sa ato ang matago sa kakinabuhi. Pastor, dili day ko kinahanglan maluoy sa kong kaugalingon. Maluoy man gyud kasi mong kaugalingon. Okay? Pero lahi man gud tong naluoy kasi mong kaugalingon og mag-self-pity ka. Ang self-pity is like you are just always looking for the bad things na nahitabo sa imong kinabuhi. Ang kaluoy man gud nato sa tong kaugalingon mo ni kung naluoy ta sa tong kaugalingon, tabangan nato atong kaugalingon nga makabangon. Okay? Kung naluoy ka sa atong kaugalingon, tabangan nato atong kaugalingon nga mo embrace sa kamatuoran. Kung naluoy ka sa atong kaugalingon, tabangan nato atong kaugalingon nga mulambo. That is what we call
sakto nga kaluoy. Okay? Pero pag mayon tag self-pity, dili naman kamo tan-aw sa fact. Okay? Ang imong ginatan-aw nga gipasakitan ka, ang imong gituhan nga kana bitawng gipasagdaan ka, ang imong gituhan nga murag layo kay ang Ginoo nimo, that is what we call self-pity. Muna nga likayan gid nato kung mahimo ang kanang butangan na tungod kay sako nang gikaingon dili na siya maayo nga sintomas o sa katao. Okay? Hello Ma'am Jocelyn Carlos, Sister Sarah Jane, good morning diha kaninyo. Thank you for tuning in. Now, padayon ta, no? This morning we are going to talk about the part 2. Why we must learn to manage our emotion. Not as number 2. And sa inyo makita diya sa tuwang screen, number 2, we need to learn to manage our emotions because number 2, our emotions or our feelings, no? Mo ni siya ang manipulate unya sa tuwa kung dili ta kabalo mo manage niini. Okay? Why we need to learn to manage our emotion? Because we don't want to be manipulated or I don't want to be manipulated. Ma'am Terry, Deacon Oliver Banak, good morning, no? Salamat sa pag-tune in. Pag may tawag manipulated, mo ni siya ang isa sa wala na bantayan sa tao. Okay? Nganong daghan kay karon og mga lalaki or babae or mga bata-on mingon nga I once was manipulated by someone else. Okay? Kana bitaw makaingon ta ba nga yung mga panahon na yon, I am under of the manipulation sa aking ka-live-in partner, sa ako ang pinakaslan nga partner, or sa ako ang uyab. To tell you honestly, dili ang usa ka tawo ang nagmanipulate nimo. It is your emotion. It is your feeling. Kung kabalo ka nga kana nga tao dominante kayo sa imuha, kabalo ka nga kana nga tao like trying to manipulate you, then therefore wag mo ipagpatuloy ang isang bagay na alam mong mali. Kasi nga it is not he or it is not her, no? It is not him or it is not her na like nagkontrol sa imuha, nagmanipulate sa imuha. It is your emotion, it is your feelings. Tanawa si Samson. Balik gid ta kay kini si Samson, mo man ang perfect example nato. Tanawa si Samson. Kung babasahin mo ang buhay ni Samson sa Judges, it is not Delilah who manipulated him. It is his feelings. Nanuman, nanay facts nga gi-reveal ang Ginoo. Ang gi-reveal sa Ginoo nga gigamit si Delilah sa kaway para kuhaan ang source of strength ni Samson. But because Samson himself was being fixated by his own feelings or emotion, so wala na niya gi-embrace ang fact. Wala niya gi-embrace ang kamatuoran that his feelings manipulated him to become a slave. Muna nga delikado pag manipulate sa tong feelings, no? Di mayo. No na nga, ingon pa din niya. If you don't control your emotions, they will control you. Absolutely, they will control you. And you will be manipulated by your mood. Binimo nganong guba ang imong adlaw tibok nganong guba ang imong mood tibok adlaw because you allow your emotion to control you. Uban nga, moingon nga, ay sa gigog sa muka kay gisapot pa ko. Mas maayo na. Dapat you are going to alarm somebody else or like your family, your mga anak or your partner or like your mga apo diha. Kung mahimo mo mahatag mo og alarma. Ayaw sa gid kog sa muka kay gisapot pa ko basig mahungawan unya ka sa akong kasapot. Ang uban karon ang nahitabo lahi. Instead nga mohimo tag alarm, mohatag ta og caution sa mga taong natong palihot ang ginahimo nato mali. Nganuman, usay atong gipahimungtan sa ato ang kalagot, ang gipahimungtan nato sa atong emotion, ang mga kaldero, ang mga baso, ang mga pinggan, ang mga kutsara, no? Mo na atong ginapahimungtan gawild ta because of our feelings or emotion. Ang ato ang anak nga nasipiyat lang og gamay nga dili dapat nato bunalan, ang ato ang gihimo, siya ang atong napahimungtan. Perting bunuga, no? Ang ato ang kining ginatawag og partner nga walay gihimo, mo ato ang napahimungtan. Nabuhos nato sa yaha ang ato ang feelings or atong emotion. Take note, if your day will be
will be started with wrong emotion or wrong feelings, it will end up like you are totally exhausted. Ha? Mao mo na ang tinuod yun nga mahitabo. If you will allow your emotion to manipulate you. Okay? If you are always guided by your feelings, you will reject the truth of the Word of God because you feel as though something else is more noble or more just or more loving. Ha? Ingon pa ni Ma'am Jocelyn Carlos, murag duha na ko kaadlaw na igo pastor. Amen, amen, no? Ni-admit si Ma'am Jo, no? Praise the Lord, no? Abi nga higalaw gigsoon, it is not na ba si mayong tabang nagpadungog-dungog may pastor ay. Kani gid pastor ba padungog-dungog yung pastor, dili siya padungog-dungog. It is the truth that I am going to tell you. Because practically speaking or real talk tadiniya, no, real talk tadiniya. Daghan kayo sa tuwa ang nagpabilin sa ingon ani nga situation. Correct me if I'm wrong. Dili lang niya sa mga babae. Kasagaran anapo din sa mga lalaki, pero kasagaran gyud naa ang mga babae gyud, no? Kaya ang mga lalaki dili man ingon ana ka emotionally weak. Okay? Mostly gyud ang kanang emotional nga weaknesses, no? Naagid na kasagaran sa mga babae because the truth is mga babae emotionally vulnerable man. Okay? Muna nga ato ang tun-an ingon pa, if you will reject the truth, if you're always guided by your feelings, you will reject the truth of the Word of God. Kapag nagiging slave ka na, kapag nagiging manipulated ka na sa iyong emotion or sa iyong feelings, kahit ilang comfort pa galing sa salita ng Diyos ang ibibigay sa iyo, you will never hear or you will never listen sa mga bagay na iyan, no? Like example, suko na kayo ta, suko na kayo ta karon atong partner. Ang atong partner ingon sa to nga me or unsa man inyong tawagan, wa gyud ko kabalo sa inyong tawagan na. Ingon ta me or D or like Han, mga sweet nga mga call sign. Han, kanang ayaw pala bisi mong kasuko kay ang Biblia nag-ingon baya nga pwede ka masuko pero dili ka magpakasala. That is a perfect nga kanang kuan, perfect na siya nga like usa ka perfect na siya nga comfort from your partner. Karon kay suko mo gyud ka, moingon pud dahil ka. Example ra man niya. Moingon pud ka nga, kay di man ikaw ang nasong kahimtang, di man ikaw ang gipasuko, di man ikaw ang suko kayo. Muna nga imo dali kay ka makaingon-ingon ana nga ani-ana. Pero kung ikaw pa nasong kahimtang, ambot lang. Ana pud dayon ta. Honestly, God uses someone to comfort you, to make you calm down. Pero ang nahintabo, because our emotion fully drive us, no? Fully manipulated us. Di na kita maminaw sa comfort gikan sa Ginoo. Di na kita maminaw. Lisod na kayo sa tuwa paminaw nang usa ka kamatuoran nga itudlo sa tuwa. And mao na ang dili maayo, no? Mao na ang dili maayo sa usa ka tao nga manipulated siyang emosyon. Nung pa din niya, you will reject the truth of the Word of God because you feel as though something else is more noble or more just or more loving. Ilabi na karon sa kanang mag-partner, pagpaminaw galing nga dry na, it is so easy to find someone else out there just to enjoy yourself. Oh my God. Usa na siya ka wrong na solusyon. Dili na siya solusyon, mupadako na siya problema. So, we need to be very more careful when it comes of making a lot of response, like making a lot of solutions. If our solution is wrong, the result will always be wrong. Mura bitaw example ha. Mura na siya og nag-solve ka og math ba? Since favorite man gid nako ning math nga kuan mo ni akong gamiton nga example. Karon, ang teacher ni hatag sa ibaha og usa ka nindot kaayo nga kanang problem usa ka kana bitawng angayan nimo nga i-solve or dili ni siya problem solving. Kana lang ang teacher ni hatag sa imo og equation o kanang equation mo na dapat imong himuon, mo na imong gamiton para makuha nimo ang right nga answer. Karon kay atong equation nga gihimo
ang atong gisunod di man mao. So how come nga naay saktong answer kung ang equation mali? Sa tuwa mong kinabuhi, when it comes of feelings or emotions, if we will use the wrong equation, I did pag-expect nga sakto ang imuhang answer. No? I did pag-expect og sakto imuhang answer. As in, dili gyud mahimo nga sakto ang mali na equation nga gigamit. Okay? And anyway, good morning to Deacon Eric Lobo, to Ate Lomen, and Sister Kilian from Hong Kong, Sister Karen Kulyama, our sister here in Daegu City, and to Sister Sheila Sumata Chuza from Kagoshima, no? Kanuya, Kagoshima, Japan. Good morning. Muna siya, ang atong timan-an kanunay. If we will allow our emotions to control us, mura taog na pildig isa ka milyon, no? Mura kag kana bitaw kung sugarol ka, mura kag napildi og isa ka milyon kasino. Bugat kay mohang dagway, bugat kay mohang pagbati, bugat kayo, no? Ang imuhang adlaw, no? Tungod sa imuhang dili maayo nga pagbati. Okay? Next. If you're always guided by feelings, other people are going to take advantage of you. This is what we call real talk. If you're always guided, kung palagi kang guided by your feelings, other people are going to take advantage of you. Okay. Mao ni siya. Muhatag ko sa inyo usa ka illustration for us to understand this. Morning. Nganong ang ubang tao mo take advantage man if you are always guided by your emotion. Morning. Kung kung fixated ka sa imong feelings sa usa ka tawo, gamito na niya nga feelings para gubaon ang imong dignity. Absolutely. Kabalo man gud ang yawa. Kabalo gud ang yawa asa ka dapita mo surrender. Kabalo gud ang yawa asa ka dapita mo give up. And it is your emotions will lead you defeated. Will lead you to be a defeated one. Muna nga, if you are so much fixated by your feelings, it take advantage jud ka. No? Unsa man ang take advantage? In love kay ni sa ko. Okay ra kay ni, di ni kanang kuan, di ni siya mabuhi, mawala ko. Diba? So, wrong. Wrong na kayo, i-take advantage na ka. Kaduha, if like naa ka sa kagulanan, i-take advantage po ka. Ilabi na ning comfort. Pag-uol kayo ang lalaki, comfort po dayo, no? Kanya ang nag-comfort, okay ra ang tawag best friend or like kana bitawng very close friend, no? Sa imong family. Problema kay kabalo man ta sa boundary. Pero kung dili na gali wala gali ka na bitawng kuan nya pa comfort po dayon ang usa ka emotional nga tao. Ang nahimo nga resulta dili pod maayo. Asa mo ka kita ana pastor, kita ko ana sa MMK, kita ko ana sa magpakailan man to mo dili ko kanang kuan, dili ko observant anang mga ingon ana nga panghitabo. The point is, it is very wrong for us to cling in such situation nga kabaluta nga pwede ta i-take advantage. I know daghan sa tuwa ang i-take advantage. Labi na og nakay ang imuhang kasing-kasing maayo. Ang imong kasing-kasing ba nga gusto mo tabang. That is your feeling. Your feeling is like you're going to help. Your feeling is like you wanted to show others na inana ka. The more pud ka magpakita og ingon ana, the more makay-take advantage. Mali gyapon. Mali gyapon ang resulta, ikaw mo'y luoy. Muna nga, if magpadayon ta, no? So usa ka dili maayo nga pag-lead sa feelings. Abi ni mislead man gud sa tong feelings god. When we say mislead ta sa tong feelings, ang mahitabo kita mo'y luoy kayo. Nganong daghan kay nag-suicide tungod sa gugma? Nganong daghan kay nag-suicide tungod sa frustration? Nganong daghan kay nag-suicide tungod sa pag-eskwela nga rejected ang mga thesis nga gi-present? Nganong daghan kayo mga tao nga nag-suicide tungod kay gitanggal sa trabaho? Nganong daghan kay mga tao nga nag-suicide tungod kay napurdoy sa negosyo? What's the main reason? It's our feelings. Because our feelings trying to kill us. In fact,
There are a lot of salesmen and advertisers are trained in how to steer up your emotions because they know if they can get you hooked emotionally, you're going to buy the product. So the color of the packaging and the music in the commercial and the things that they say in the presentation are all designed to get you emotionally involved to the point of saying, I really want one of those. Maupod ni. Sagaran karon, mga salesman or sales lady, para makapalit lang yun ka sa usa ka baligya nila. Take advantage mo dahil imong emotion. Una, unsay imong makita sa mata, wow, nindot kayo. Karon nagpalit ka og kanang iOS, palit ka og iPhone 11. Karon next month nigawas man ang iPhone 12. Lagi kay fan di ka sa iPhone, pagtan-aw nimo, wow, adto ka sa iPhone Center. Pag adto nimo sa iPhone Center, pwede ko mangayo sa kanang specification about this new model of iPhone. Hatag po rin, ma'am, nindot ko ni siya, ma'am. Ang mga sales lady or salesman, ma'am, nindot ko ni siya, ma'am. Mas nindot ni sa imuhang iPhone 11, ma'am. Kaya niya, ana. So, karon, instead nga, dili pa nato need ang usa ka butang, but because we are so, like, emotionally driven sa ato ang mga nadungog, mga nakita, emotional tayo. Our feelings like, wow, nice. Palit po dayon ta. Adto ta og Gmall. Palitag nindot kay nga kuan. Adto ta Gmall ba nga tong tuyo lang to mo palitag grocery. Karon kani adto man ta sa department store. Tan-aw na tayo, wow. Nindot. Instead nga dili pa siya appeal sa imong budget tungod kay emotionally driven man ta nindot pa yung kay mga flowery words ang mga kuan, ang mga salesman and sales lady. Tuwara. Palit na punta. Kuhaan atong budget. See? Muna nga, we need to be very more careful even sa tuang pagka-consumer, sa tuang pagka-kanang buyer, tungod kay usahay, ang nahitabo, gina-take advantage sa mga tao nga nag-present sa product para lang yun, mahimo ta nga mo palit. No? Unya, take note, once nga dili ni mo need, ayaw sa agad palita. Gawas kung nakay daghang bakanting nga kwarta nga, pwede ka mo palit imong wants, pero kung muna nagali nimo, unya magpailalom pa yung sa imong wants, agoy. Ang problema din na kay kung wala tay kwarta, mangutang ta kay lagi gusto ginato paliton. So ang atoang ko ang nahitabo nakapalit sa isa ka butang pero gibinlan po dag utang. Di ba? Muna nga okay ra siguro kung need na gid nato, pwede ta nga ma-involve din ha kanang need na gid bitaw kanang once nga need na nimo, kinahanglan na gid kang mopalit. Kana, pero kung dili pa nimo need, sultihan di kay galig so dili ginamayo. Muna nga emotion, involved diha tong emotion. Next, and if you make decisions like what you buy based on emotions is called impulse buying. You're going to buy stuff that you don't really need or want. O manay kong giingon. Ang usa ka tawo nga dili nga mipalit sa kabutang out of his or her emotion, ang tawag ana niya impulse buying. No? When we say impulse buying, you are not looking for your need. You are always looking for your want. And unsa ang basis pag want? Emotion, feelings. Pero pag need, fact. Ha? At least makabalo ta din niya. Kung mupalit ka sa usa ka butang, ang imuhang basis emotion or feelings, sa tawag ana niya impulse buying. You are always trying to buy such things out of your emotion or out of your feelings. Pero pag mobile gali ka sa kabutang out of your need, you are relying the facts in life. You are relying the facts in life. Mao na nga bantayanan atong emotion na. Okay, I am going to share with you this one verse before nato ni close. One verse lang. Proverbs, no? Makita ninyo diha sa tuang screen, okay? Proverbs chapter 25 verse 28. Okay, basahon na ko niya. Proverbs chapter 25 verse 28. Ingon pa din hiya. Like an open sea with no defenses is the person with no check on his feelings. Balik ko na ko ha. Ato gini siya nga ma-emphasize og maayo. Like an open sea with no defenses is the person with no check on his feelings. Sama kuno
sa usa ka lugar, sa usa ka city nga walay defenses ba kana bitawng walay like wala siyay firewall, wala siyay kanang defense wall. Ngun ana pud kuno ang usa ka tao. Nga dili kabalo mo check sa iyang feelings. But pasabot, if di ta kabalo mo check sa ato ang feelings, we are always allowing Satan to manage our emotions. If we are not wise to check our feelings or our emotions, we are like allowing Satan to devour us. Una nga dili gyud maayo ang pagpadayon nato sa pagpailalom sa tong mga emosyon nga bahin. Kung nangluod man ka or like nagtatampo ka sa isang tao na palagay mo sinasaktan ka, huwag kang magpapailalim sa iyong pagtatampo. Because emotions really wanted to set you or like to separate you from that particular person. Okay? Muna nga, kung nagtatampo ka or like kung nasasaktan ka, huwag kang magpapailalim sa mga sakit na iyong nararamdaman. Still, you need to embrace the fact. Ano yung pastor? Number one, you need to evaluate bakit niya ginagawa ito. Okay. Para hindi ka mapailalim sa iyong mga sa mga sakit na nararamdaman mo, you need to evaluate. Lalo-lalo na kapag mayroon kang partner. Una mo talagang gagawin, bakit niya ginagawa ito? Pangalawa, anong mga rason kung bakit niya ito nagagawa? Bakit niya nagagawa ito? You need to check. Ano yan gibuhat? Unsay rason niya yan gibuhat? Okay. And number 3, sa unsang pamaagi, no? Nangyhaning nahimo. Kung kabalo lang ta mo evaluate og mo check sa mga posible nga mga panghitabo sa tong kinabuhi or sa imong partner or sa imong married life. Kung kabalo lang ta mo check dinha, kabalo ta mo tanaw asa tadapita magkulang. And kung kabalo ta asa tadapita nagkulang, well, why din atong mga panghunahuna, why din ang ato ang mga kasing-kasing to embrace the fact na okay, nahimo niya ni because I fail in some other aspect. Okay? Na yung mga problema nga sama ni because I also have my shortcomings. See? So makita nimo imong sipyat. And kung makita nimo imong sipyat, instead nga mag self-pity ka nga gingon ana ka, instead nga dili na. Ang usa ka tao nga nahimong ligon emotionally, motong tao nga kabalo gid mo check yung emotion loud and clear. Ang usa ka tao nga healthy iyang emotion aspect, ang usa ka tao nga overcomer sa iyang frustration, overcomer sa depression, overcomer sa iyang like mga pangluod niya, sa iyang mga pain nga giagian, maunang tao nga kabalo gid kanunay mo check sa iyang feelings. Take note, ang Biblia na mismo nagingon, kung ikaw tong usa ka tao nga dili kabalo mo check sa imong feelings, samara nga ikaw tong usa ka lugar nga gitugutan nimo ang mga bandits or ang mga kaaway nga gubaon ang imong kinabuhi. You're just allowing Satan to ruin your life if you are like a person who never knew to check, who never knew kung unsaon pag-check ang imong emotion or ang imong feelings. Take note, dili ka daog pag nahitabo na, pildi ka kanunay. I hope and I pray nga nining buntagan na nausab kitay nakatunan. Again, the main purpose of this topic is just to let us know how dangerous our feelings is. To let us know how bad our emotions are kung atuan siyang pasagdaan. Muna nga kinahanglan natay emotional health. Praise God for His messages this morning. Thank you so much for your time and for listening sa atuang mga mensahe ning buntaga. Okay, so ato ning i-close ang ato ang daily devotional pinaagi sa ato ang pag-ampo og sama sa ato ang nakasanayan. Okay? Ato ani siya nga i-close pinaagi sa closing song and ato asang basahon ang mga nakasulat din niya, no? Before nato ni siya basahon, paminawon sa day nato ni atong closing song. And stay on the line, write down your prayer request, write down your comment or your like reflection sa mensahe karong buntaga, testimony. At least man lang no makadasig na sa tanang kauban nato nga nagatan-aw o nagapaminaw sa tuwang live. Alright, so stay on the line.
join with me as we are going to listen the message of the song and keep typing your prayer requests and your reflection. Okay? Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan. Muabot man ang problema, walay makapahimulag, walay maikakumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan. Uabot man ang problema, walay makapahimulag, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tigilan mo, musimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tigilan mo, musimba kanimo o Diyos. Sa man ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Alright, igalog igsuon mao kadto ang mensahe sa awit, no? Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. So if we will always embrace the truth, no? Kamatuoran nga ang Ginoo di man kapasagdan bisan pag ma-emotional ka, bisan pag like bothered ka, bisan pag like kana bitawng naay point sa imong kinabuhi nga void or hopeless. So kiyanti kapag naang Ginoo kanunay nimo, is yun kayo yang comfort. I-sustain niya ang kusog, i-sustain niya ang facts, i-sustain niya ang mga messages, ang mga pagtulong tanan. Package na siya ay basta naa ka kanunay sa Ginoo.
Pinakanindot. Muna nga ang mga anak sa Ginoo maluya ra na kadali. Ang mga anak sa Ginoo ma-frustrated man na siya kadali ra. Sa gihapon latter part dali ra kay na siya madasig, dali ra kay na siya makalren. Basta nahimo lang gid ta nga kana bitang usa ka Kristohanon na kanunay mi-embrace sa kamatuoran. Kamatuoran nga pag naay problema, check ourselves if nabatay mali nga nahimo and diha pa ta mo himo og decision, diha pa ta mo himo og response. Pero kung di kita kabalo, no, out of our emotion, we easily like give our response, dali kita masuko, dali kita manglod, bisag wa pag kita kabalo sa sakto nga rason or hinungdan, duay kay ta. Bantayanan kanunay ha, again, ugma, mas ugma ato pag yung masabtan pag mayong nganong kinahanglan ta nga kana bitong mo avoid, no, kinahanglan ta nga ma-aware sa atong emotional nga kana bitong health. Okay, basahon ako ang mga good morning messages and prayer request karon. Una na ko nga basahon din niya kay Ma'am Linda Manuel. Ngong paniya, amen. Salamat sa pulong sa matag adlaw. Kanunay kanamo nagtudlo sa kamatuoran. Paampo ko sa tibok namo nga pamilya padayon ang kadasig sa pag-alagad og good health o protection sa matag usa og sa kanatong tanan. Salamat sa pag-ampo. God bless you always. Thank you Ma'am Linda sa imong prayer request and padayon ta nga mag-ampo ni ana. And next nga basahon ako ang Sister Rose imong paniya, amen. Thank you Lord, praise the Lord, no. Kang Sister Maria Linda Sars imong paniya, amen. Same prayer request gihapon pastor og dugang full and complete recovery. Thank you and God bless us all. Praying kanunay kang Sister Marilyn Sars, no, atong i-pray ang iyang kompleto nga kaayuhan labi na nga niagi in taon bughat mo ang atong iampo nga maayo na gid siya. Kang Sister Rose Abunay ng paniya, amen. Salamat kay sa manindot nga mensahe sa pulong sa Ginoo karong buntaga. Nakakutlo na pud mig mga pagtulunan, reminders ug mga encouragement. Same prayer request gihapon pastor. Add na ko pastor safety nga biyahe ni RJ og Sir Jong to Jensen og divine protection sa ilang mga transaksyon. Salamat pastor sa kanunay pag-ampo. God bless you more and to our generation. Maraming salamat Sister Rose sa iyong prayer request, sa imong mga prayers and labaw sa tanan sa imong mga words of reflection, no, gikan sa to ang mga mensahe nga nadungog. Kay Ma'am Tess Marie kaalim na kanila ingong paniya, amen Lord, praise the Lord kaayo. Ingong pani Ma'am Tess, paapil ko ampo pastor kay Ate Jenny kaaling tukuran. Nadulas siya kagabi sa hagdan, nabunog iya balakang og braso. Unta okay na siya kay delikado ba kayo na ialawas ba? Okay, Ma'am Jenny, banturang wala si Ma'am Jenny karon, no. Always gina siya nagatune in sa ato ang live. So right now, mo di ay no tungod kay nadulas siya gabi. So atong iampo prayer warriors ato usab ni iampo si Ma'am Jenny kaaling tukura tungod kay nasiyay gibati karon sa iyang balakang o siyang braso. Salamat sa prayer request Ma'am Tess. And kan Deacon Eric Lobo, amen. Salamat sa mga pulong sa Ginoo matag adlaw pastor. Same lang gihapon akong prayer request pastor. Thank you and God bless us always. Thank you kayo Deacon Eric Lobo sa imong prayer request, no, uban ni Ati Lomen. Kay Sister Risley ng paniya answered prayer pastor, nakagawas na gid si Sister Melody Roncilio gabi ito. God be the glory. Mga 5 months gid siya sa hospital. Amen, amen. No, grabe no pila ka days nato or almost 2 months pud nato giampo si Melody, si Ma'am Melody Roncilio. Nakagawas siya, nahimo siyang COVID survivor, but after that for how many weeks her blood was being infected. Balik na po siya sa hospital and karon, no, gracias sa Ginoo nakagawas na gid na siya. Ingon na ka powerful ang prayers. Salamat Sister Risley sa imong testimony. And at least man lang, no, mapulihan nato another prayer request ang slot, no, ni Sister Melody Roncilio. And kang Sister Kilian, same prayer request gihapon pastor. Thank you and God bless you abundantly pastor. Thank you kayo Sister Kilian sa imong prayer request, no, para nga nagapay ni ana. Kay Ma'am Tess Marie, kaalim na kanila. Thank you Lord for many answered prayers. Praise the Lord. Salamat kay sa Ginoo, daghan kay mga answered prayer ang Ginoo sa tuwa. And kay Sister Sheila, same lang gihapon akong prayer request pastoran. Salamat sa mensahe adlaw pastoran nga makapadasig namong tanan. I pray nga ang Ginoo kanunay ang mahimong sentro sa among kinabuhi. Thank you so much pastor sa pagtabang ug ampo. God bless as always. Thank you Sister Sheila for your prayer request, no, continuous na prayer request. Salamat. And hello Ma'am Chloe, no. Thank you for tagging your friend Ma'am Tess, no. Ma'am Chloe Del Rosario Isra, magandang umaga sa inyong lahat diyan together with Sir Elvis at sa buong pamilya magandang umaga. Yung pa ni Ma'am Jocelyn, salamat pastor. Si Sir Kilen yung pa niya, amen.
kasagaran doon, amen atong makita. And kang Pastor Daniel Montero. Hello, Pastor. Good morning. And thank you for tuning in this morning sa ilabi na sa imuhang wife, no? Kauban kanunay si Ate Chris, no? Mayong buntag. God bless you, Pastor Ran, sa mensahe sa pulong sa Ginoo. Good morning, diha, Pastor. Comfort sa Montero family. I-pray na to si Pastor Armando Montero, no? Nga namatyan og anak, no? Namatay ang anak kay nalumos. So atong i-pray nga ang Ginoo mag-comfort. And the rest, no? Ato naman yung nabasa kaganina. So, ato ang basahon ang mga bag-o lang nakasulod ng mga prayer request. Ingon pa din good AM sa tanan. Salamat sa pulong sa Ginoo. God bless, Pastor. Thank you, Sister Juji, no? Buwalan uban ni Brother Roland. Good morning diha kaninyo. Daghang salamat kanunay sa inyong pag-tune in. And kang Ma'am Precious Grace. Hello, Ma'am Precious Grace. Good morning. Thank you for tuning in, Ma'am. And to Sister Sarah Jane Tolentino. Amen, Pastor. Salamat sa mensahe sa Ginoo karong buntaga. Sino lang gihapon akong prayer request. Thanks, God bless. Praying kanunay Sister Jinky. And kang brother or kang Deacon Olimor Banak, amen, prayer request the same gihapon. Salamat, Pastor, God bless. Praying kanunay Deacon Olimor Banak. Pastor, pakiampo na ma-approve ang ina-applyan ng akong anak na card for emergency use lang, Pastor. Salamat po. Okay, Ma'am Chloe, maraming salamat sa iyong prayer request. Ipagdasal po natin yan. Si Ma'am Tess po ang naka-assign, no? Na mag-pray sa buong Estrada family. And I do believe Ma'am Tess right now is reading your prayer request. And don't you worry, Ma'am, kasi ma-mention din natin yan sa ating closing prayer. Maraming salamat, Ma'am Chloe, sa inyong tanan diha. And akong basahon ang prayer request niya sa tong YouTube channel kay Sister Michelle. Amen and amen. Thank you for the very wonderful message again this morning, Pastor. Ang akong major prayer request si Roy, kay wala pa jud siya ni balik og simba o banamo. Og unta madawat ko sa akong gi-applyan nga online job. Thank you for praying always, Pastor, to all prayer warriors. God bless us all. Thank you, Sister Michelle ha, sa imong prayer request atong padayon nga i-pray si Brother Roy Formon nga mahimo nga wholeheartedly mobalik din siya sa pagpangalagad sa Ginoo. Okay? So far wala na. Napa ko yung last nga nakita nga prayer request din niya. Ato ang basahon ni kang Ma'am Lydia Pasing ang paniya. Salamat sa pulong sa Ginoo. Lagi ako makapugong sa akong kaugalingon sa emosyon ko sa akong pagtitinda, Pastor, kay magtindaman ko umaga palang daghan magsulay ko magawa kay Kristiyano ka naman, paubos na lang ako bisag ikaw na agrabyado sa kapwa mo. Amen. Ato nang i-pray nato na Ma'am Lydia, no. Salamat sa imong prayer request. Ito lang kanunay nga yampo. Kang Ma'am Linda Manuel, pahabol ko sa akong paampuan, Pastor, sa pamilya Paloma unta hupayon sa Ginoo ilang matag usa ka kasing-kasing labi na sa iyang duha ka anak nga naa sa gawas dili si Eren o si Arnel. Okay, atong i-pray niya ang mga anak ni Pastor Paloma, Bernie Paloma, dili sila makauli, ma-witness nila unta sa katapusan higayon ang dead body sa ilahang papa. Actually subo kay ni pamalandungon sa ilaha, no, dili lalim nga kanang bisan sa katapusan higayon makita ang mahal nimo sa kinabuhi diha sa iyahang coffin. Pero ay mahimo, so ato ang i-pray, no, nga ang Ginoo maga-comfort sa duha ka kasing-kasing sa mga anak ni Pastor Bernie and sa entire Paloma family. Palihog tabangin ko ninyo og pray about ana ha. So far mo na siya ang last nga ato ang nabasa nga prayer request. And ato aning i-close ang ato ang devotional pinaagi sa pag-ampo. Ma'am Lydia, ato aning i-ampo imo kang mga prayer request kanunay. So stay on the line and please join with me as we are going to close this prayer. Ma'am Lydia, prayer request gihapon Pastor among family o kay Brad Nestor. Okay, Ma'am Lydia, praying. So, tayo po ay manalangin. Let us pray. Panginoon namin na makapangyarihan, maraming salamat, Lord, for this wonderful day and for your message this morning. Maraming salamat, Lord, for allowing us to know how bad our feelings is if we allow this to manipulate us. Lord, bigyan niyo po kami ng wisdom araw-araw na magiging magtuturo sa amin kung paano mag-embrace sa fact
para magiging aware kami, Lord, every day, every single moment sa moang matagos sa ka-emotion. Help us, Lord, nga malig-on mi emotionally. Unta, Lord, after ning mo nga mensahe, mahimo pa nga healthy among emotional aspect. And tabangin mi Ginoo nga dili makakita og gamay nga loophole ang kaaway sa mong kinabuhi para iyahan nga kubaon. Lord, above all things, among giampo nga ikaw magatudlo ka namo to love you more than anyone else and more than anything else. I pray nga imuhang divine protection, ang imuhang divine provision, o ang imuhang divine message sa matagusan namo ka kinabuhi amo ni kanunay, Lord, nga madawat. And Lord, before we mention our prayer request this morning, we ask you again, Lord, sa makausap pa na pasayloon mo kami sa among mga sala. Tabangin ni Lord nga among malitok among mga prayer request diya kanimo verbally, and tagaig taas nga memory mong ubos nga lagad nga mo pray ni Ginoo. Lord, I pray sa prayer request Ginoo ni Ma'am Lydia Pasio. Patuloy niyo po na proteksyonan si Sir Nestor sa abroad. Bigyan niyo po siya ng kalakasan sa kanyang katawan sa bawat araw. At ilayo niyo po siya sa kapahamakan, lalong-lalo na sa virus na ito. And Lord, pinagdasal din namin na patuloy niyo po siya gabayan na palagi siyang mamumuhay na may tapat at kabanalan sa iyo, lalong-lalo na sa kanyang pamilya. And I also pray, Lord, sa little business ni Ma'am Lydia, patuloy niyo rin po ito na i-bless at magiging isang napakagandang huwaran sa kanyang mga kapitbahay, lalong-lalo na, Lord, sa kanyang mga kakompetensya sa negosyo. Dinadalangin po namin na patuloy niyo rin po siya bigyan ng napakataas pa na understanding, napakataas pa, Lord, na pasensya, lalong-lalo na sa mga tao sa kanyang paligid at sa kanyang buong pamilya. Pinagdasal din po namin, Lord, na patuloy niyo rin po sila na gamitin na buong pusong maglilingkod sa iyo at patuloy niyo rin po i-provide ng kanilang mga pangangailangan sa bawat araw-araw, ang kalakasan, ang financial, lalong-lalo na, Lord, ang spiritual aspect. And sa kanyang anak, Pastor Lloyd, dinadalangin din po namin na magiging malakas ang kapit sa baby sa kanyang wife, Lord, na magiging lalabas ito na healthy. And I also pray, Lord, for your divine provision and protection, labi na, Lord, sa ministry karon ni Pastor Lloyd. And I also pray, Lord, bisan pa man sa prayer request sa Ginoo ni Ma'am Linda Manuel. I pray, Lord, nga ikaw pa din magahupay sa kasing-kasing sa mga anak ni Pastor Paloma nga nasa abroad nga dili makaulik. Si Ma'am Erin o si Sir Arnel nga din amahan, mahimo sila, Lord, nga comforted by your Holy Spirit that na sa ingon ani nga mga panghitabo usa ni siya kabahin sa imong katuyuan. And we all know that death is our victory. And nagtuo mi Ginoo nga malipayon na si Pastor Bernie karon uban diha kanimo. And then I pray, Lord, nga paring ka magapanalangin sa tibok nga panimalay ang comfort sa Paloma family and sa tanan Ginoo nga mga relatives. And nagampo ko sa imong sustaining grace, sustaining power, bilabi na financial sa Tibok Paloma family, Ginoo. And sa Tibok Linda family, I pray nga paring ka magapanalangin ni Ma'am Linda nga mahimong dasid kanunay ang tibok panimalay nga magapaday sa pagpangalaga diha kanimo. I-bless, Lord, ang ilang financial, ang physical, and above all spiritual. Ubanan na, Lord, ang imong divine protection daily sa mga anak na nagatrabaho ug sa husband. Diyan po na ko, Lord, bisan pa man kay Ma'am Chloe Del Rosario Estrada, patuloy niyo rin po na proteksyonan ang kanyang buong pamilya. At dinadalangin po namin, Panginoon, sa umagang ito ang kanyang anak na nag-apply for emergency card, years only. I pray, Lord, that you will provide this one. Bibigyan niyo po ito para sa mga pangangailangan nila, yung mga emergency na pangangailangan, Lord. At na niniwala po kami, Lord, na hindi niyo po i-withhold ang iyong provision about this one. And Lord, I pray, lalo-lalo na, Lord, sa mama ni Sir Elvis na magiging recover siya, mangkin niya po ang kanyang kompletong kagalingan, makakalakad na po siya ng maayos, lalong-lalo na rin po kay Sir Elvis. Kunin niyo po lahat ng mga masamang pakiramdam, masamang karamdaman ni Sir Elvis, at bigyan niyo po siya ng napakagandang pangangatawan, good health, Lord, complete recovery. And I also pray, Lord, even sa patuloy niya na pag-aaral sa iyong mga salita. Bigyan niyo po siya ng sapat na kalaman, wisdom and knowledge, Lord, for him to understand the truth and magiging lead siya sa truth, Lord. At sa kanilang lahat ng pangangailangan sa bawat araw-araw, Lord, I pray na patuloy niyo rin po ito na ibibigay
lalong-lalo na Lord, divine protection sa kanilang mga anak na nagtatrabaho, sa kanilang apartment for rent na magiging occupied dito palagi, Lord, through your divine blessings. Lord, giampo usab nako bisan pa man ang kahimtang karon sa mong igsuon, Ma'am Jenny Kaaling Tukura. Nabundol siya na slide siya gabi, Ginoo, and you know what happened to her. Lord, I pray nga imong ayuhon yang gibati, yung balakang, yung sakit sa braso, nakabalo ka Lord how vulnerable the health of Ma'am Jenny, pero nagtumi Ginoo nga ikaw ang Dios nga gamahanan og kabalo mi Lord, nimo siyang proteksyonan, nimo siyang ayuhon. Diyan po usab nako Lord ang iyang husband, Sir Kazu Tukura, that he will fully understand the truth. Dawaton niya si Jesus Christ as his Lord and personal Savior samtang di pa wala ang tanan. Lord, nagtuo ko nga gamhanan ka sa gamhanan. And nagtuo ko Ginoo nga walay butang nga imong i-withhold labi na sa kinasing-kasing nga paghangyo. Please, ablihi ang kasing-kasing ni Sir Kazu ug ihang dawaton ang kamatuoran. Ang ihang pasudlon si Ginoong Kristo siyang kasing-kasing as his Lord and personal Savior. Diyan po sa mga Lord imong divine provision sa tanan lang gikinahanglan sa matag adlaw. Financially, bless Lord ang work ni Ma'am Jenny, ang gamay nga business. And bisan pa man Lord, ilahang mga anak, protection ni sa kanon na usab si Sister Kiko, Sister Yomiko, so magasay sa ilang daily nga pag-work. And bisan pa man Lord, i-guard ang ilang mga kasing-kasing na dili makapanghilabot ang kaaway, labi na Lord na sila sa ilahang pagka emotionally vulnerable, labi na mga babae Lord. Ang pingin sila kanon na Ginoo. And Lord, diyan po usab nako bisan pa man si Sir Manaluto, Samuel Manaluto. Diyan po nako Lord ang imong pag-ayo niya in Jesus name. Lord, I know you're God of all gods. You're our omnipotent God, and Lord, wala may imposible diha kanimo. Hangyo na mo Lord imong pag-ayo ni Sir Samuel Manaluto. Usa ka kauban ni Ma'am Criza sa work. Nagampo ko Lord ikaw mag-ayo kaniya. And bisan pa man Lord kay Ma'am kang Pastor Alan Martina Kanilaw, kuha Lord ang tanan nga mga dili maayo nga gibati siyang panlawat. Diyan po nako Lord nimo ayuhon siya in Jesus name. Diyan po nako Lord nga ikaw pa-activate Lord sa mga naga-malfunction nga mga nerves niyang lawat. And diyan po nako nga imo siyang ayuhon, nakita nimo Lord unsa kadako pa yang kasing-kasing sa mga mission work. Lord, ayuha siya, ano ba niya na imong pag-provide sa tanang gikinahanglan sa na kanilang family. Kay Ma'am Tess sa Lord, ayuha siya mga balatian, labi na sa iyang ulo nga nagasakit, kahit taas pag iyang blood pressure Ginoo. Diyan po nako Lord imong pag-ayo kaniya, imong paghatag kaniya maayong panlawas kanunan. Uban niya na Ginoo ang imong spiritual nga paggamit sa ilahang tibok nga family. Spiritually gamita pa sila Ginoo to win more souls. And bisan pa man sila mga anak, ang Kyle, paring ka magapanlangin sa iyang pag-eskwela, na mulambo pa siya Ginoo, mahimo usab siya nga magbalamposon someday sama siyang mga magulang. And kang Ma'am Dana, paring ka magaprotection siya pag-work daily, every night, ilayo siya sa mga dili mayong tao, labi na sa virus. And paring ka Ginoo, magalig-on siyang panlawas, magaguide siyang makasing-kasing, magahimo kaning sa ka-blessing siyang tibok nga kaubanan sa work. Sa paman sa Lord kay Ma'am Criza, I pray that you will continue to use her. I pray that you will also protect her Lord, labi na siyang pag-drive sa sakinan daily, layo siya Lord sa mga dili mayong disgrasya sa kadalanan. And bisan pa man Ginoo pa rin ka magaguard sa siyang kasing-kasing. I pray that ikaw Lord hatag sa tanang tinguha siyang kasing-kasing in your right timetable under si mong kabubuton o si mong pamaagi. Amahan, nagampo sa Bacolod kay Sir Joshua, tagay siya Lord of wisdom to take a good care sa iyang work. Kay Ma'am Imelda o kay Brother Jordan, pahin ko nagampo sa imong paghatag kanon nila good health, ilayo sila Lord sa mga infected individuals. Tagay sa Lord of work si Brother Jordan nga dili contradict Ginoo siyang pagpangalagad every Sunday. And bisan pa man Ginoo kang Ma'am Imelda usab sa iyang husband paring ka magaprotection. Lord, giampo usab nako bisan pa man si Ma'am Jocelyn Carlos paring ka magapanalangin kaniya, maghatag sa ning kinahanglan. More projects to be open, Lord, kang Sir Ichang. Kompleto nga kaayuhan ni Sir Ichang siyang tuhod. And wala may imposible diha kanimo Lord, ang usa ka rayong mga lala pwede nimo Ginoo himon nga trangkaso because you are an omnipotent and powerful God, Lord. Wala imposible diha kanimo. Isa pa man silang anak nga kining ilahang anak Lord, mahimo kini nga mulambo usab spiritually o makabaton kini Lord og tinod nga relationship diha kanimo and mas magamit siya sa imong bulhaton someday. Kay Ma'am Jocelyn diyan po usab nako nga paring ka magabless sa iyang kinabuhi, magagamit kaniya
sa dagko pa nimo nga mga katuyuan siyang kinabuhi, maga-protection siyang daily nga pagtrabaho, and ang maayong panlawas kanunay Lord ayuha siya sa tanan niyang mga balatian. Diyan po usab nako Lord bisan pa man ang pre-request Ginoo ni Ma'am Lydia Alquizar. I pray na parang ka magapanalangin kaya, magaprotection kaniya Lord sa bundok ng bituin sa Montalban. Dili siya makauban na mo Lord because she was so busy trying to win Lord sa ilahang mga dili nga kinahanglan labi na siya mga transaction nga magmadaogon kini. And siya mga anak kay Queenie, kay Dave, kay Princess, kay Sikay na parang ka maghahatag o mag-guide kanila Ginoo. Gamita si Ma'am Lydia to nurture their spiritual life nga mo hamtong kini mga bata nga adunay dakong maghadlok di kanimo. Enlightenment usab sa bana ni Ma'am Lydia nga mo kauban niya sa pagpangalagad Lord, hikapay ang kasing-kasing. O kay Ma'am Divine nga mobalik siyang panimalay Ginoo nga matinud-anon uban sa kalipay o sa pagpaubos sa kasing-kasing. Ginoo, nagaampo ko sa imong paghatakan ng lagmayong panlawas sa tibok Alquizar family. And Lord, I pray bisan pa man amahan sa kang Sister Merlin Sarsi, giampo usab na ko Lord imong pag-ayo kaniya Ginoo. Hatagi sa Lord sa iyang kompleto nga kaayuhan nga maulian na si Lord gikan siyang pagkapughat. And giampo na ko Ginoo bisan pa man ang irahang gikinahanglan sa Matagalaw yung mga Antiglabuan City Sarsi o ang Himina family nga makadawat kini Lord og tinuod nga relasyon diha kanimo makabato na imin. And sa tanan namo nga makaigsoon nga adunay weak and sick members, ikaw mag-aayos sa adunay balatian, magadasig sa adunay kaluyahon. And Lord, giampo usab nako bisan pa man ang tibok Sumay family. Pastor Sumay mayong panlawas ug tagay pa si Lord og wisdom to continually spread the gospel. And Lord, tabangin sa kanunay labi na sa iyang pagtuon dito sa alam og kahibalo og silang mga anak Brother Frederick uban si Sister Donna, ikaw mag-bless silahang business, silahang work, silang mga plano, Sister Christy together with Brother John Vincent. Tagay silang wisdom to take a good care silahang business na imong gi-entrust sa ilaha. And dasigas lang kanunay Ginoo sa pagpadayon sa pagpangalagad, good house sa baby sa tiyan ni Sister Christy. And Lord, gaampo na kung ikaw magapanalangin silang mga tinguha sa kasing-kasing, silang mga plano nga naga-inline sa imong pamagi kabubuton. And bisan pa man tagay sa wisdom to continually Lord nurture the life ilhang daughter kay Eliana na mas magamit si Eliana si mong bulahaton muda ko siya nga dunay dakong kog maghandok siya kanimo. Kay Ate Lisa, protection sa iyang pamilya sa Matanaw, siya hapon Lord daily ka magadasig usab kaniya Lord sa pagpangalagad. Sister Mary Grace, panalangin ni Lord ang iyang journey being young lady. Hatagi sa Lord og lang ito nga kaalam to manage her time, mahimo siya Ginoo nga PCOS free. O gabisan pa man siyang pag-eskwela, tagay siya wisdom Lord nga mahandle niya ang iyang pagtuon o labaw sa tanan mahimo kaniya nga top priority, mahimo kaniya nga unang gugma sa kanunay, mahimo kang sentro siyang entire life, ilabi na Lord siyang business. Diyan po na kung ikaw magapanalangin nini, magapalambo nini, tabangi siya Lord sa pag-manage nini, tagay siya wisdom Lord o labaw sa tanan nga mahimo pa siya Ginoo nga bisan sa ini nga mga negosyo magamit siya Ginoo sa imong buluhaton. Lord, giampo nako bisan pa man ang ako ang brother-in-law, Brother RJ karon nga magabiyahe together with Sir Jong padulong sa Jensen. Diyan po na ko Lord imong pag-safety silang pagbiyahe, mabot sila sa Jensen nga safe and sound. Ang kadaogan Lord silang transaksyon na kini Ginoo makahatag usab og dakong tabang ilabi na Lord sa imong buluhaton o sa ilahang tibok nga panimalay. I pray that you will bless this transaction Ginoo. Kang Sister Rose, ikaw magapanalangin kaniya, maghatag kanuin Lord, may panlawas uban siya tibok nga panimalay, tagbuha Lord lang gikinahanglan sa matagadlaw, and tagay siya wisdom to continually nurture her son Lord nga muda ko si Chris Ivan nga dunay dakong magkahadlok diha kanimo, and unsa Lord ang tibok Ganaban family makauban nila kini sa pagpangalagad, and gamita pa si Sister Rose Lord sa imong dako nga buluhaton, ang iyang pag-impart iyang devotion diha sa Pulling Missionary Baptist Mission together with Pastor Dan og sa mga kaigsuonan. Ikaw Ginoo magapanalangin nini bisan pa man sa buluhaton ni Pastor Dan, ikaw maga-bless, and ang continuation silang Bible study, ang church lot Lord ma-provide, ang church building ma-provide, and no Lord that you will use someone labi na sa cooperation o pagtinabangay sa mga kaigsuonan na materializing tanan. Ang comfort of Lord sa Montero family labi na kay Pastor Armando Montero ang panaw Lord siyang anak. Sugot Lord nga layo sa mga panghitabo still your purpose will remain in their hearts Ginoo. Lord, giampo nako bisan pa man si Deacon Olimor Banak paring ka magapanalangin kaniya,
sa mga prayer request, Lord, ikaw magatubag nini sa health ni Ate Judith, complete recovery ni Brother Lloyd, provision sa plano ni Brother Joshua, good health silang tanan, provision and protection sa mga pagbiyahe ka ni Brother Olimore, kadasig ug kaligon nilang tanan, Lord, sa pagpangalagad nga ilang tibok ang mga anak makauban nila kini Ginoo every Sunday, labi na sa mong panimbahon. And kang dikon Eric Lobo pa rin sa ka magaprotection kanila, magadasig, magaligon, nga mahiusa-usab silang tanan, Lord, sa pagpangalagad labi na mga anak. Panalangin ni Lord ilang nga may nga negosyo, ilahang farm, and even ang ilahang tibok nga Kristohan nga kinabuhi. Ana kanunay ang zeal, ang fire, ang burning desire sa pagpadayon Ginoo sa pagpangalagad. Lord, giampo sab nako Sister Jindy pa rin ka magapanalangin sa iyahang mga prayer request, sagay siya wisdom to manage her business, protection sa mga trabahante, kaligon og kadasig sa pagpadayon sa pagpangalagad, enlightenment sa kinabuhi ni Brother Jojo nga iyahang ipaubos pagbalik niyang kaugalingon, mahimo siyang madasigon nga mga lagad niya kanino if he's already saved. Then Lord, I pray for your restoration sa joy of his salvation, Ginoo. And sa tanan nga mga anak ni Sister Jinty nga makauban niya kini Lord sa pagpangalagad. Ngayon kang Sister Abing usab pa rin ka protection, panalangin sila ang negosyo, protection sa mga trabahante, tagay sila wisdom to manage their business, Lord, nga mulambo pa kini base sa imuhang pagpalambo nini. And nagaampo sa Lord yung padayon nga paghatag nila kadasig sa pagpangalagad ang ilang tibok ng mga anak nga makauban nila kini Ginoo, because we all know how faithful you are to their lives. And so prayer request ni Ma'am Lobo, ako ning gitugyan diha kanimo ang tanan, maayong panlawas, Lord, ni Ma'am Lobo uban ni Tatay Boy, protection sila ongoing construction, and kadasig Ginoo siya mga kaapuhan, siya mga anak, Lord, nga dugay-dugay na nga wala nagapangalagad. Diampo na ko imuhang pagdasig kanila, sindi ka nunay, Lord, ang imong mga pahimang, no, imong mga pagligo, no, imong mga pagdasig kanilang tanan Ginoo. Lord, diampo na ko bisan pa man ang anak ni Ma'am Lobo nga nasa abroad, Sister Joy, parang ka magapanalangin kaniya, magaproteksyon ba ni Brother Roger silang anak, tagay sila church, Lord, nga dito sila manor church spiritually, provision sila mga plano og tinguha, and labosan i-bless sila sa karon na Ginoo. Sa paman Sister Gemma, ikaw mag-open sa kasing-kasing to believe and accept Jesus Christ as her Lord and personal Savior. Tabangin siya, Lord, proteksyon niya sa Hawaii, kang Sister Rice, Lord, ni Pastor Aldrin Lloyd sa Los Angeles, California, ikaw mag-protection kanila, mag-open ng mga bagong opportunity. Ilabi na, Lord, sila ang source of income. And parang ka protection usab kanila, maghahatag, Lord, sa dagko pa ni mga panalangin. Complete recovery, Lord, silang binalayi, Sister Jennifer, na makarecover kini gikan sa pagpanak, protection ni Brother Lloyd ng daily nga pagtrabaho. And salamat, Lord, di mong gitubag ang mga paghangyo nga makagawas na si Ma'am Melody. And it is you, Lord, nga nagaayo kaniya. Bisan pa man nagaampo sa kami, Lord, Sister Darling o ni Brother Kelvin, parang ka magagamit kanila, Lord, sa Iglesia Santa Cruz. And parang ka Ginoo magapanalangin sa ilahang mga planong tinguha, ilabi na, Lord, nga makabaton sila og baby. That's what really meant to them, Lord, nga lang gipanghay di kanimo. Bisan pa man kang Brother Saysay, parang ka magagamit kaniya, mag-open si kasing-kasing for the greater calling, Lord, sa iyang kinabuhi. And diyan po nako nga ma-okay na po niya mga papilis para makauban siya, Lord, sa maginikanan sa abroad. Lord, diyan po nako bisan pa man ang Buwalan family, Ate Judy, uban sa mga kaigsunan diha nga bahin sa Santa Cruz, sa Coron Missionary Baptist Church, para ka magapanalangin, magagamit kanila, and hiusaha sila, Lord, ang Kristohanon o Spirituhan nga pagtubo magpadayon. Ginoo, nagaampo sa bako silang health, sa tanan mo nga mga panalangin, provision sila ang tibok nga panimalay. Bisan pa man, para na kong giampo, Lord, ang uban pa nga mga prayer request ni Dr. Charlie Dayon, amo kini itugyan diha kanimo, Lord. Prayer request ni Ma'am Nadine Pipito, kay Ma'am Leon Lin, kay Sister Jolie Amanti, kay Ma'am Marilyn Meteli, Lord, kay Sister Giving Pedrago sa Sumatra, kay Sister Sheila, Lord, na nagampo ko nga imong hatagang kompleto ang kaayuhan ni anak ug sa dares pa niya nga mga prayer request, Ginoo. Lord, nakabalo na kani anang tanan sila mga previous nga mga prayer request. Amo ni itugyan diha kanimo. Bisan pa man, Lord, ikaw pa din panalangin sa kaso na sa korte ni Sister Sheila nga atras, good Lord, ni Ma'am Kayuko Chusa ang iyang mga wrong na accusation para mabalik, Lord, ang mga butang nga gipanagiyahan ni Sister Sheila, Ginoo. Lord, diampo nako ang imong pagtandog usab sa kasing-kasing sa Meren family, that they will understand the truth and that they will accept Jesus Christ as their Lord and personal Savior. Good health ni Nanay Nelma, uban ni Brother Ronron, para kang magatagos ng dikinahanglan sa matagal daw, long life, and normal nga blood pressure. Kang Brother Ronron usab nga makuha na ni Lord ang tumor siyang ulo. Diyan po na ko, Lord, imuhang divine provision para nini, mag-provide sa specialist nga surgeon nga mohimo sa ingon sa operation. Ang imuhang panalangin usab sa financial nga bahin, Lord. O may imposible diya kanimo. Bisan pa man, dugangi pa, Lord, og langiton nga kaalam, wisdom, Sister Sheila, to nurture her two kids
chaos ang showering kini mga bata mo dako nga dunay dakong kung magkahadlok ya kanimo financially Lord ikaw maga-provide sa kinahanglan good health o tagay wisdom sister sila to discern your will, to discern your purpose, and to discern your guidance. I know Lord nga you are bringing her to the truth. Tabangi siya Lord o padayon ka maghatag kani endurance nga magapadayon siya sa pagkinabuhi diha sa pagkamapay na uban sa kadagaya sa mga pananaw. Protection siya mga unsaved siya mga loved ones ang sumatra og ang pedragosa sa family bisan pa man Lord kang sa tanan niya nga mga circle of friends kay Ma'am Nars amo usab giampo kanunay Lord ang iyang mga prayer request amo ning gitugyan diha kanimo ang tanan good health siyang mama good health Lord sa bisan pa man sa iya diha sa Thailand paring ka magagamit kaniya more blessings Lord gamita siya sa imong dako pa nga purpose ug katuyan sing kinabuhi bisan pa man tabangi siya karon matag karon og unya Ginoo Lord sayod ka na di kay ni Ma'am Nars ang challenges kung wala katabangi siya sa kanunay Ginoo bisan pa man Lord kang Ma'am Merabilo saya inday it's been a long time mo namo siya nakauban kay Ma'am Rose Osorio sa tanan namo Lord nga mga viewers so nga wala mo nakauban ni Lord magapadayon sa pag-enlighten sila mga kasing-kasing Sister Iris Joy sa Saudi pa rin ka magka-protection o magkapanalangin Sister Kilian ikaw sa Ginoo magkapanalangin kanunay Lord labi na siya mga prayer request siyang anak nga makabatok ni wisdom Lord and knowledge nga di siya mahimo nga pasaway sa iyang pagdako nga mahimo siya nga loving and caring daughter sa iyang mama o sa iyang papa protection of Lord sa iyang maginikanan circle at wisdom circle and to understand your purpose and your will sa kinabuhi labi na sila ang relasyon ni Sir Marvin Tay kang Sister Gingging of Lord among gipray ang imuhang paren nga pagpanalangin sa tanang mga prayer request gamita pa Lord si Sister Gingging sa dako pa ni mga buluhaton complete healing Lord sa allergy sa bata kay Lysauya, normal nga katulugon, normal nga breathing, restoration sa kusog di Sister Gingging sa matag adlaw, layo-layo sa kakapoy o sa kabugat siyang trabaho, complete nga recovery ni Sister Jamjam, gamita si Brother Junjun ni Sister Jamjam Lord, sa dako pa ni mga buluhaton nga mulambo pa kini mga batang magamit sila Lord someday. Bisang pa man sa Ma'am Answer ni Sister Gingging Dino Dios makabaton kini tinuod nga relasyon diha kanimo dawaton na si Jesus Christ their personal savior equip Sister Gingging to share your gospel Lord bisan pa man sa tanang tinguha ni Sister Gingging amo kini giampo imo kini hatag sa sa wisdom Lord sa pagkabuot kini sa pagsunod Ginoo sa imong pamagi kabubuton panalangin Lord usab kang Pastor Rogelio Tahoy ug kang Pastor Bando silang mga ministries good health nilang tanan financial provision giampo usab nako Lord bisan pa man amahan padayon usab nimo Ginoo nga panalangin sa iyang ati si Sister Gingging di nasa Manila karon if she's not yet saved then Lord I pray that you will open her heart that she will understand the truth and that she will accept your only begotten Son Jesus Christ as her Lord and personal Savior bisan pa man kung saved na siya then she's like suffering Lord sa bothered Lord wala sa iyang joy of salvation I pray nga mag-restore kaniya Lord ang joy of her salvation kaligon ni Brother Wendell sa pagpadayon sa pagpangalagad o bisan pa man sa tan nga mga prerequisites sa Sister Gingging Ginoo nga di na mo malikop. Lord, giampo usab nako Sister Michelle para ka magkapanalangin sa plano nila ni Brother Roy Roy. Lord, tanduga kanunay kasing-kasing ni Brother Roy Roy nga mas tagaan og importante ang pagpangalagad compare sa iyang mga kaugalingon nga mga tinguha. And ablihi Lord yung kasing-kasing nga mahimo kani nga first love above anyone else and anything else layo si Lord sa di may na influence. And Lord, nagaampo ko nga magahari kasing-kasing o may imposible di kanimo Lord usba ang dagang kinabuhi. Himuha si Lord sa ka-loving and responsible father sa mga anak, faithful nga husband to be sa Sister Michelle, and panalangin ni Lord bisan pa man ang online nga gi-apply ni Sister Michelle nga work nga madawat siya niini, blessing siya online nga business, and parang ka magagamit kanila nga mahimo sila nga good parents sila ang mga anak nga mudago ilang mga anak adunay dakong magkahadlok siya kanimo Ginoo. And bisan pa man panalangin lang pa din nga pagpangalagad. Pastor Alfie, parang ka magapalangin siyang ministry, mulambo pa kini uban sa mong divine provision sa school nilang gihandle. Ma'am Neda Kabituya labas siya parang ka magapanalangin usab Lord nga di namahan mahimo nga maangko nila kanunay Lord ang mayong panlawas uban sa tibok nga panimalay. Pastor Nelmar Sumatra, parang ka Lord magapanalangin kaniya, magaligon kaniya, magapadagaya sa mga panalangin financial, physical, and above all spiritual o ang paglambo Ginoo bisan pa man sa ministry. Ang Pastor Teng pa rin ka magapalangin sa tibok nga panimalay ang paglambo sa Bethsaida family o protection niyan tanan namo nga makaigsunan Lord labi na ning COVID Ginoo. Lord sa tanan nga mga prayer request kadi na ginako may isa ko ang personal nga kinabuhi Lord akong giampo kanimo ang maayong panlawas sa kanunay nga makalahutay sa
ministry nga imong gi-entrust ngan kanako, not me nga mahigsol kun dili ikaw kanunay Ginoo. Bisan pa man sa akong mga ginikanan, sa akong papa, maghatag kanunay bayong panlawas, safety sa pag-drive sa matag adlaw, ilayo sa Lord sa mga balatin, labi na sa mga datang tayo, labi na yung virus. Tagbo Lord, hindi kinahanglan sa matag adlaw, financial, physical, and spiritual, o pa rin ka magalig-on magadasi kanis pagpadayon sa pagpangalagad. Sa kung mamausab, pa rin ka maghatag kaniyag mayong panlawas, ilayo siya sa mga balatian, Lord. And ablihi ang pultahan siya kasing-kasing nga madawat niya pagbalik, Lord, ang joy of her salvation, that she will wholeheartedly come back sa pagpangalagad Ginoo nga malipayon uban kanamo ng mga anak. Ginoo, wala ka mayrang mahimo kung wala ikaw, bisan pa man sa gikinahanglan sa ani nga ministry. Diyan po nakulo din imong pag-provide ni ang mga technical issues, labi na Lord ang usa ka solemn na environment para niini. Gigamit man nimo ni Lord, and I do believe you will also allow us to enjoy the very solemn environment para nini nga buluhaton. Amahan nga lang iton karong adlaw, giyan po na kung ikaw maga-protection ka namo sa tanan nga mga prerequisites sa Joji og sa uban pa, amo kini Lord nga isalig og itugyan diha lamang kanimo. Kay Ma'am Teresa Lord, nagampo ko sa imong paggamit siyang anak Lord, labi na adunay talento sa pagtudlog pa iyang anak, ikaw Lord gamit kaniya nga kining bata Lord, mahimo nga loving sa imong ministry. Protection usab Lord ni Ma'am Teresa Lord sa Taiwan, protection usab sa mga ginikanan nga dito sa Pilipinas. Tabang sila Lord og tagaysag mayong panlawas sa kanunay. Lord, hangyo namo nga karong adlaw ikaw maghatag ka namo wisdom sa among mga decision making, guidance sa among mga bulahaton and protection sa among mga pagdahig, mga paglakaw. Tagay mig malipayon kasing-kasing nga samtang kami magapaabot Ginoo sa imong mga katubagan sa mga pagampo. Lord, tugot nga padayon kami faithful, padayon kami matinumanon og malipayon, mahigugmaon nga magapaday sa pagpangalagad samtang nagapaabot kami sa may kaduhang pagbalik. Ug among itugyan og isalig kanimo ang tanan pinaagi sa matamis nga pangalan ug gamhanan na pangalan ni Ginoong Hesukristo among Ginoo personal nga manluluwas. Amen ug amen. Daghang salamat higala igsuon sa inyong padayon nga pagpakig-uban sa ato ang daily devotional. Dr. Charlie Dayon, good morning. Ma'am Lydia Pasio, thank you kaayo no sa imuhang mga words of encouragement. Ma'am Terry, good morning Ma'am Terry, Ma'am Teresa from Taiwan. Ma'am Jenny Kalim, good morning ma'am, and salamat nga nakauban ka namo karon. Praying kanunay ma'am sa imuhang kahimtang. And Ma'am Ellie Quizlin, no? Usap po nato ni ka-avid viewers and listeners si Ma'am Ellie Quizlin. Good morning. And salamat sa imuhang pagpakig-uban karon. Ginoo magapanalangin dalaygon ang Dios ningtak na sa iyo sa kabuntagon o sa ato ang YouTube channel. Ma'am Jen, hello Ma'am Jen. Padayon mi nga nagaampo diha kanimo ma'am. Ilabi na ma'am sa imong complete healing. I know nga usahay dili ka maka-join sa ato ang daily live tungod sa imong balatian, but God is with you. And we do believe no nga ang Ginoo kanunay nakig-uban labi na sa imuhang kahimtang. And ang prayer warriors no padayon mi nga mo pray para nimo. And sa tanan nga niya karon maayong buntag, daghang salamat sa kanunay niyo nga pag-join sa tong daily live. Og mga adlaw magkita-kita na usab kita padayon na to ang pagtuon sa tuang series nga topic dalaygon ng Dios. And kini yung ubos na alagad pastoran sa buna temporaryo nga magapanamilit ug magaingon magamping ta sa kanunay ug himo na to kanunay nga top priority ang Ginoo sa tong kinabuhi, that no matter what happen no padayon ta nga mga lagad hangtod sa ikaduhang pagbalik. Himo na to siyang sentro and himo na to siya nga unang gugma sa matagos nato ang kinabuhi. God bless us everyone. Maginampuhay ta sa kanunay sa makausap pa maayong buntag ug dalaygon ng Dios.